Kitang mga Pilipino, giila nga mahiligon sa mga nagkadaiyang mga ilimnon. Adunay daghan nga klase sa mga ilimnon karon ang sagad ginainom sa mga tawo. Aduna gani mga ilimnon nga nahug og impluwensya gikan pa sa lain nga mga nasod. Ug usa kini sa daghan nga epekto sa globalisasyon. Apan kay balo ba mo nga adunay usa ka ilimnon nga kanhira nga ginabuhat ug ginainom sukad pa sa atong kalulolohan ug ginapasa-pasa sa lain-lain nga mga henerasyon ug magpahangtod karon ginainom gihapon. Nakatilaw na ba ka og tuba? Wala. Tilaw na. Wala pa. Oo, kadaghan na po. Nakatilaw na. Wa. Kay butan man ko, dili mo kuminom. Wala. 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 Tuba. Sa Tagalog lambanog ug sa English pa kay coconut wine. Kini usa ka traditional nga ilimnon sa mga Pilipino nga ginabuhat sa mga pila na ka siglo. Giingon nga kini nagsukad sa kabisayaan nga parte sa Pilipinas. Ang tawag sa tawo nga tigmungna aning tuba ginatawag og mananggutay. Pipila na lang karon ang gabuhat ni ini ilabi na diri sa atong lokal. Apan sa among pagpangita, adunay nakaingon kanamo nga adunay usa ka mananggutay nga nahimutang sa Barangay Libertad niini syudad sa Bugo. Uban sa atong mga ka-socialites, ato kining aton ang maong mananggutay. Ang Barangay Libertad nahimutang sa silangang bahin sa syudad sa Bugo ug anaa sa mga 7 hangtod sa 8 ka kilometro gikan sa sentro sa Dakbayan. Pinaagi sa pagsakay og tricycle sa mga minus 20 ka mga minutos, maabot na nimo kining maong dapit. Ug karon ania kita sa Barangay Libertad kung diin mahimutang ang mananggutay og tuba. Ug karon ato siyang mahimamat og mahinabi sa personal. So guys, we're heading at the tuba vendor. So I'm here with our group. So there are the tuba vendors. Dili ra lisod tultulon ang panimalay sa mananggutay kay kini nahimutang mga pipila lamang ka metros gikan sa Barangay Road.
Unsa imong pangalan kuya? Marvin Utaw. Pila naman kakatuig ganing pagbuhat og tuba? 3 years na gani. Sa usa ka adlaw pila man ka litro sa tuba ang imong makuha? 3 container. Mga Gallons. 3 gallons. Tagpila man ang kanang kantidad sa usa ka itong galon kay? Tag 70. Tag 70. Nya asa man nimo sagad gi kanang baligya? Kuan lang. Nami taksanan sa kuan. Uyuan sa kasawa taksanan. Imorang hatod ito. Sila ra tumod nylon. Base sa imong kanang kuya lisod ning pagpananggot. Amping lang gyud kay murag risgo kay god kay labi nating ulan ana ba. So, di ba naman ni ilain-lain nga klase nga kanang tuba kaya unsa gid yung mga kanang kuanan ni? Ay naay puti na puy kanang tunggan mo nang puwa. Wala butawan sa tungog. Kang way tungog po ng puti. Karon mooban kita kang kuya para ato masaksihan kung yun sa pagmugna ang kining tuba. Tara. Kini nga parte sa syudad sa Bugo, usa sa ginatawag og rural area. Dinhi mabati nimo ang mga kanaas sa dahon. Mabatsyag nimo ang kapresko sa hangin. Ug madungog nimo ang mga tingog sa langgam sa palibot. Perpekto kayo kini nga lugar alang sa pagpananom. Sa tinuod, daghan kayo klase-klaseng pananom ang naa dinhi ug usa na diha ang mga lubi. Mga pila lang ka metros gikan sa panimalay ni Kuya Marvin, naa nahimutang ang kalubihan kung diin siya nagapananggot. Iyaha kining tagsa-tagsaon ug saka ug gigabot sa ibabaw adto niya buhaton ang proseso sa pagkuha og tuba. Dili ra kayo taas ang proseso sa pagkuha og tuba. Una niyang pangitaon ang daol sa lubi o kanang nagsalingsing nga maoy mahimong buwak sa lubi nga kung unsa pod mahimong putot. Human iya kining sanggutan pinaagi sa pag-abis o paghiwa sa daol gamit ang sanggot. Hangtod kini pwede na nga mopagawas og tuga sa tuba. Human iya kining sahuron gamit ang ihang sanggab. Mao kato ang proseso nga iyang ibalik-balik katulo sa usa ka adlaw, buntag, udto ug hapon. Ang kinabuhi sa mananggutay og tuba usa tig-ani og niyog, dako og kahulugan sa mga komunidad nga nagdepende sa niyugan. Ang mananggutay mao ang tawo nga nag-ukay sa kahoy nga niyog ug nagkuha og tuba gikan sa mga bunga niini. Ang tuba mao ang nagkuha nga likido gikan sa niyog nga giingon nga karaang pamaagi sa pagsulod sa kahoy nga bunga niini. Kini nga trabaho usa ka tradisyonal nga matawag nga coconut tapping. Diin ang mga mananggutay magsakya sa taas nga niyog aron makuha ang tuba. Ang tuba anaa sa una nga bahin sa pagproseso sa niyog. Ug gihimo kini nga tradisyonal nga binuhatan sa mga pipila ka mga komunidad sa mga lugar diin daghan og niyog. Ang kinabuhi sa mananggutay og tuba usa ka hamtong nga kultura diin ang mga tawo
adunay mga kahibalo sa mga kinaadman sa pag-ani o pagproseso sa niyog ug tuba. Mahimo nilang gamiton ang tuba sa paghimo og mga produkto sama sa lambanog o pang-ina nga inumin. Ang pag-ani og tuba mahimo usab nga importante nga bahin sa ekonomiya sa mga komunidad nga nakaangkon og maayo nga teknik ug sistema sa pag-ani. Apan, sama sa ubang industriya, aduna usab mga hamon ang industriya sa niyog ug tuba. Sama sa pag-usab sa klima ug ang pagpinahanglan sa modernisasyon. Sa mga pipila ka mga lugar, ang industrialisasyon o ang bag-ong teknolohiya nagdala og mga bagbag-o sa mga pag-ani o pagproseso sa niyog ug tuba. Ang mga mananggutay kinahanglan nga adaptar sa kini nga mga pagbag-o alang sa ilang panginahanglan ug alang sa panginabuhian sa nag-usbaw nga kahimtang. Ang tuba sa Bisaya may dakong kahulugan ug importansya sa aspeto sa pagpanginabuhian, kultura ug tradisyon sa katawhang Bisaya. Ania ang pipila sa mga importansya niini. Ang tuba usa ka importanteng bahin sa panginabuhian sa mga lumulupyo sa mga niyuganan. Ang mga mananggutay ug mga mag-ani sa niyog nagdepende sa produksyon sa tuba alang sa ilang panginabuhian. Sa tibuok, ang tuba nagdala og mga aspeto sa panginabuhian, kultura ug pagkakilanlan sa mga Bisaya. Ang tuba sikat sa daghan nga lugar sa Pilipinas ug kini usab giila tungod kini ginasaw-an sa mga tawo atol sa mga sosyal nga kasaulugan o selebrasyon. Dili lang kini basta kay ilimnon lang, kay giingon nga kini aduna po'y mga benepisyo. Apan kini nagaanam na o gawala tungod sa daghan nga mga rason. Usa niini ang regulasyon sa produksyon sa tuba bahin sa isyu sa kalidad tungod kay ang tradisyonal nga pamaagi sa paghimo dili kanunay makapamatuod og kasiguruhan sa parehas nga kalidad para sa kahimsog. Pero bisan pa man sa mga Hudya, aduna gihapoy pipila diri sa atong lokal ang kapadayon gihapon og puhat ug inom niining maong ilimnon. Ang paggama og tuba kay usa ka buhing tradisyon nga magpahangtod karon ginapadayon alang sa puhon ug sa mga sumusunod pa nga mga henerasyon. Aron ila pud nga matilawan dili lang ang katamis, kaaslom ug kapait, apan aron ila pud nga matagamtaman ang kadato sa tradisyon nga atong naandan.